Bureau of Fire Protection, Office of the Provincial Fire Marshal Bohol Province, nagpahigayon og Fire Safety Enforcement Enhancement Seminar kaniadtong Hunyo 10, tuig 2024 sa Pandati Garden Suites, syudad sa Tagbilaran, lalawigan sa Bohol. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Bohol Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Raul G. Bustalino, inubana ni Fire Inspector Catalino R. Giangan, Chief Operations Branch, og Senior Fire Officer 2 Lilia C. Tubio, Chief Fire Safety Enforcement Section, OPFM Bohol. Ang tinguha sa giingong aktibidad mao ang kaapsayan sa pagpatuman sa balaod o pagpalig-on sa kapasidad sa matag fire safety inspector nga gikan sa nagkalain-laing mga fire station sa Bohol og nagpahigayon og open forum aron mahatagan og mga tubag ang mga pangutana sa mga partisipante niini nga may kalabutan sa matang sa FSES. Ang Bureau of Fire Protection nagpadayon sa paghatag og prioridad sa padayon nga edukasyon og pagbansay isip kabahin sa iyang proactive nga pamaagi sa pagpanalipod sa mga komunidad. Ang maong mga inisyatibo nagtumong sa pagpalambo sa usa ka kultura sa kaluwasan og kalig-on sa mga personahe sa BFP, pagsiguro sa paspas og epektibo nga pagtubag sa mga insidente sa sunog sa tibuok probinsya sa Bohol. Sa laing bahin sa ikaduhang adlaw sa maong lugar, gipasiugda sad ang First Semester Provincial Command Conference 2024 alang sa pagpahibalo sa mga kamahinungdanong operational status updates gikan sa nagkalain-laing fire stations sa tibuok Bohol. Gipangunahan ni Fire Superintendent Raul G. Bustalino, Provincial Fire Marshal sa Bohol, ang komperensya. Naghiusas sa mga nagunang stakeholder, lakip ang mga fire marshal ug mga senior nga opisyal aron hisgutan ang mga nahimo, mga hagit ug mga estratehiya sa pagpugong sa sunog ug pagtubag sa emerhensiya. Ang kalihukan nagpasiugda sa kamahinungdanon sa kolaborasyon o koordinasyon sa mga nagkalain-laing mga estasyon sa sunog aron mapalambo ang kinatibuk-ang kapabilidad sa pag-away sa sunog sa tibuok probinsya. Atol sa conference, ang mga hepe gikan sa lain-laing mga estasyon may presentar sa ilang tagsa-tagsa nga mga reports sa operational nga kaandam, mga incident response statistics o mga inisyatibo sa pakiglambigit sa komunidad. Ang mga diskusyon nakasentro usab sa pag-ila sa mga lugar alang sa pag-uswag o pagpatuman sa mga bag-ong pamaagi aron matubag ang mga nag-uswag nga mga hagit sa pagpugong o pagdumala sa sunog. Nagmalampuson ang mga aktibidad o gitapos sa mabulokong pagpadayag sa importansya sa maong aktibidad ni Fire Inspector Giangan. Ang epektibong serbisyo magasugod sa preparado. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Chester Luis Milan.